maayong adlaw kanatong tanan. So mao ni resulta di ay atong naglingaw-lingaw mi kauban sa mga kaigsuonan no diha sa iglesia no. So lingaw kay mi kay ang ilang mga tiil gihigtan og straw nya gikaon sila og pan. Tapos kisay unang makakaon og pan, siyempre di gyud mawala ang papremyo. Salamat sa nag-sponsor di sa pagkao sa papremyo nini. Nya lingaw kay mi sa tanan mga igsoon kay lisod kaayo nila pagkabuot sa pan tungod kay ang ilang mga tiil ng gahi nya gahi kayo say makahigda na lang sila sa kalisod. At kami tanang nananaw ani grabing lingawa perting lingawa na mo ginatawa mo na ganap na mo sa simbahan. So nang lipay kayo, enjoy kayo nga kana bitawng kauban nimo yung mga kaigsuonan nga lingaw diha sa lingaw kay diha sa kaning sa simbahan mo na nga. Salamat kaayo sa Ginoo sa kahigayunan nga di nakahigayon mi og lingaw-lingaw uban sa tabang sa tong buhi nga Dios. Unya tanawan ninyo mga igsoon kami nga nagalantaw basta yung iko kinatawa tungod sa kalipay nga makita na mo ba nga nag-enjoy ra gyud kay kitang tanan gyud lumalabay ra kita ning kalibutan na wala magitay mulungtad niya samtang buhi pa ta atong ihatag ang panahon nga dili lang ta kanunay focus sa panginabuhi kun dili ato pong tagaag panahon ang atong kaugalingon nga mag-enjoy pod uban sa tabang sa atong buhi nga Dios nya muna nga. Hallelujah, lingaw kami sa tanan uban sa tabang sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Muna kung kamo nakakita karon I know nga nalingaw pod mo, nag-enjoy pod mo sa mao nga sitwasyon tungod kay nakita man gyud niyo ang kalipay niya kani nga pan ra muna gahi kayo unya dili pwede gamiton ang kamot, dili pwede gamiton ang kamot kinahanglan baog tiil ra gyud siya. Muna nga kadugayan si Brad Berto nakakita og teknik unsa ka may teknik aniya para makakaon ko. Muna nga nakakuha niyang teknik tawa si Gold Junior, tawa si Tatay Isoko bastang lingawa kay nila naglisod sila og pagpapa kay kadulot marpil po ng isa ng ipon nya gahi kayo ang pan naglisod na lang may pa si Roberto nakapapa na gid siya pag-ayo siya gyud ang naka-champion ani mga igsoon. Muna nga dili mawala gyud no ang pahalipay lingaw-lingaw tungod kay ang Ginoo nagauban man nato kanunay. So God bless na tong tanan mga igsoon. Padayon lang ta diha sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios kay wala gitay mahimo kung wala siya.